Mayong hapon kaniyong tanan. Dihay usa ka higayon nga gipangutan ako. Usa ka lalaki niingon siya, "Padre, sa imong timbang-timbang, sa imong hunahuna, unsa may pinaka-importante nga bahin sa kinabuhi ni Maria?" Naglibog ko siyang pangutana, no? Kaysa akong pagtimbang-timbang, daghan man kaayo. Pagkadaghan sa mga importante nga aspeto sa kinabuhi ni Maria. Busa ako siyang gipangutana pagbalik. Ningon ko nga, unsa may pasabot nimo? Klaruhay mong pangutana. Ningon siya nga, sa imong pagtan-aw, unsa mga nakausab gayud sa dagan sa kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria? Ug ningon ko niya, sa akong pagtimbang-timbang alang kanako, ang hitabo nga nakausab gayud sa kinabuhi ni Maria, ang hitabo nga nakausab gayud sa dagan sa iyang kinabuhi, mao ang iyang fiat. Unsa man kining fiat? Katubang niingon siya nga, sulugon ako sa Ginoo, mahitabo unta dinhi kanako sumala sa imong pulong. Para nako moto siya'y labing mahinungdanon. Para nako moto siya'y labing importante nga hitabo sa kinabuhi ni Maria. Nga tungod ni adto nausab ang dagan siyang kinabuhi. Tungod ni adto na nahimo nga makahuluganon ang pag-andam sa Dios kang Maria. Nga naman tungod kay alang kanako, kung pananglit si Maria wala mo sugot, no? Kung pananglit si Maria wala mo sanong sa pagpahibalo sa anghel, kung pananglit si Maria mibalibad sa tanyag sa anghel, dili gid mahitabo nga ang kaluwasan moabot dinhi kanato. Apan tungod sa pagkamasinugtanon sa mahal nga Birhen Maria, tungod siyang fiat, tungod siyang paingon, mahitabo unta dinhi kanako sumala sa imong pulong. Nahitabo gayud ang unsay plano sa Ginoo. Nahitabo gayud nga si Jesus miuban kanato nagpakatao. Nahitabo gayud nga kita naluwas. Kini tungod usab sa fiat sa mahal nga Birhen Maria. Mga igsuon, dili sayon, no? Sa akong pagtimbang-timbang, dili nga na kadali nga siya misanong. Sa akong pagpamalandong, dili nga na kasayon alang sa mahal nga Birhen Maria nga moingon diretso nga, sige, maumang kay imong gusto. Sige, maumang kay pagbuot sa Ginoo. Hala, mahitabo di kanako. Sa akong pagtimbang-timbang, si Maria naglibog. Tingali si Maria, adunay panahon siyang kinabuhi tingali nga nakapangutana. Tingali si Maria, di panahon siyang kinabuhi tingali nga murag naglagot, no? Nganong mahitabo magid ni, nganong ako manggayud, nganong dili man katong uban, no? Tingali daghan kaayo ang mga higayon siyang kinabuhi nga naglibog siya, nakapangutana siya, gani tingali naglagot siya, nasuko siya. Apan sa katapusan nagpatigbabaw ang iyang pagtuo sa Dios. Sa katapusan nagpatigbabaw ang iyang pagsanong, ang iyang pagdawat sa unsay plano sa Dios alang siyang kinabuhi. Ug mga igsuon, mausab kini ang mensahe alang kanato, no? Ilabi na diha taliwala nining atong giatubang karon, no? Kining pandemic, gitawag kini siya og COVID-19, no? Alang kanako mausab kini ang mensahe alang kanato nining solemnidad sa pagpahibalo mahitungod sa Ginoo. Nga unta kita usab sama ni Maria moingon nga matuman unta dinhi kanako sumala sa imong pulong. Wa na pasabot nga kining COVID-19 pagbuot sa Ginoo, no? Wa nagpasabot nga kining COVID-19 apil sa plano sa Ginoo. Wa tay mahimo naa naman ni nato, di ba? Wa tay mahimo di naman ni, no? Tingali ang uban moingon nga pagbuot sa Ginoo, kana siya gaba na gikan sa Ginoo. Tingali dili na siya mo importante, no? Alang kanako dili kini pagbuot sa Ginoo. Tingali resulta kini sa atong pagkamakasala, resulta kini sa atong pagkaabusado. Apan ang importante unsa man ang atong mahimo taliwala nini atong giatubang karon.
Unsa may atong mabuhat taliwala nining katalagman, hagit, dili lamang kanako, dili lamang kaninyo, kundi sa tibuok kalibutan, no? Unsa may atong mabuhat niini, muna siya pangutana mga igsoon. Ug ang atong tubag, mao na siya ang hagit usab sa Ginoo alang kanato, no? Ako usahay diha sa among kumbinto sa parokya sa Lahog ni Saint Therese, usahay maglibog ko sa buhaton, no? Magtuyok-tuyok sa kwarto, maadto sa ubos, musaka na naman, no? Matug, kadugay mo katug, malabad ang tanaw sa lida, maglibog ko, no? Adto naman sa oratory, adto sa ubos, maglibog ko sa buhaton, no? Unya, labing siguro kamo usab, no? Kamo usab nga laminaw, bisag asan dapita, labing siguro kamo usab naglibog sad mo sa inyong buhaton, no? Makaingon ta ba nga unsa man ni Ginoo, no? Makaingon ta ba nga unsa man ini, unsa may resulta ni ini, unsa may mensahe ni ini? Apan mga igsuon, ang importante nga di ana magid ni ang ato lang unsa may tawag sa Ginoo alang kanato, unsa may hagit sa Ginoo alang kanato, ang pagpadayon sa pag-ampo, pagpadayon sa pag-ampo, paglig-on sa to pagtuo, no? Tungod kay nagtuo kita, nagsali kita nga ang Ginoo di ginubiya nato. Ikaduha mga igsuon, kini bang pagsanong sa unsay tawag sa pangagamhanan, no? Pagbuhat sa unsay sugyot sa atong gobyerno, sa atong simbahan, no? Tinuod kita tanan nahasol, no? Kita tanan murabag nadihado. Apan wa tay mahimo kundili mosanong, mutuman, mubuhat sa unsay sugyot sa pangagamhanan, unsay mando sa gobyerno, unsay pahibalo sa atong simbahan. O katapusan, sa bisan unsang pamaagi, ginagmay man o madinako, nga unta kita maningkamot sa pagtabang, no? Ni panahon bitaw usahay nga masakitan ko ba, no? Tungod kay naay mga tawo mingon nga unsa may gibuhat sa simbahan, no? Ang simbahan way gibuhat nining taliwala nining COVID, ang simbahan way gihimo. Dili man na kini simbahan nga mopasundayag, no? Apan labing siguro mga igsuon, ang simbahan na ay gihimo. Dili lamang pag-ampo, dili lamang pagmisa, ang simbahan na ay gihimo. Gani kagabi nagka-istorya mi sa in charge sa Commission on Service na sila plano fundraising duulon ang matagpari kung unsay ikahatag alang nini atong sitwasyon karon, no? Ug dili lamang diha sa atong archdiocese, sa mga parokya usab, naibalo ko sa mga parokya, ang mga pari usab naa say mga plano alang sa umaabot taliwala nini atong giatubang karon. Ang importante mga igsuon nga unta ato kining tan-awon, isip tawag sa Ginoo, isip hagit sa Ginoo ang atong pagbuhat nini mga butanga. Sama ra nga kita miingon sama ni Maria, matuman unta kanako, sumala sa imong pulong. Aron sa ingon ni ana, ang iyang gugma, ang iyang gahom, ang iyang grasya moabot kari kanato. Usa kay gayon ni ana, nag-blessing ko og motor. Unya akong gipahimangnuan nga dili palabig padagan, ha, basin niyag madisgrasya. Human sa usa ka semana kadtong nag-drive sa motor, nagpa-blessing, nibalik na ako, ningon siya, padre, giyon sa manimo pa-blessing ako motor, padre, kung ano di ay usa ni tabo nimo, nadisgrasya ko, padre. Ningon ko nga, pila may mundagan, si tinta, padre, oy akong blessing ko to 50, ayo palabi, no? Ay palabi, no? Mga igsoon, ang yang grasya, ang yang gahom moabot kanato kung kita usab mo cooperate, kung kita usab mo buhat sa say atong angay nga buhaton. Aron ang yang grasya sama ni Maria may tabo diha kanato. Moingon kita, matuman unta dinhi kanako, sumala sa imong pulong. Amen. Manindog palihog.